So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka agi. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Arman. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Starting over again. So easy to say the word. I know how much I need you now. We're starting over again. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Almeria, Biliran Province, apanaan na karon sa Toronto, Canada. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Arman. Ma, pa, graduating na magid ko sa high school. Muhang yun ta ko ninyo nga muskwela ko college. Sorry kay Dong. Nga, di na mo mahatag imong gihangyo. So nga, lisod magkakaita. Kung manarbaho lang di ay kadong ini kahumanim og high school. Mas nindot mo gutong makahumatag kurso, ma. Kay makakita ta og nindot nga trabaho. Maayo lagi unta. Payaon saon, pobre man kaayo ta. Mao. Maglisod magani ta sa atong pagkaon. Ang pagpaeskwela na baka ni Mus College. Mo-take na lang ko og admission test, ma, pa. Asa man sad ka mo, take Dong? Sa among eskwelahan pa. O kung swertihon nga makapasar ko, makaskwela ko sa Mindanao State University sa Iligan. Oh, ikaw, suwe. Nakapasar ka sa test nga imong giapilan na? O, ma. Ay. Pa? Wa ka malipay pa nga nakapasar ko sa admission test sa Mindanao State University sa Iligan? O makaskwila na ko sa college pa? Kuan, nalipay man pero nag-uol ko na ko eh. Pa? Nalipay ko nga nakapasar ka maka-eskwela na kag-college pero nag-uulsag ko kay wa man ko'y ihatag ni mga allowance nak. Tinuod na, nak. Huwag yun ay ikahatag si Papa ni mo kay lisod in taon kaayo taoy. Ultimo gani bugas, maglisod tagpalit. Samot na nga, wa mi ikahatag ni mo para sa imong allowance, nak. Sige lang, ma. Pa, mangita lang ko paagigod nga makakwarta ko. Hain may maayo og adto na lang ka istar sa imong maguwang. Aron malibre kas kaon ba? Ay, maayo pa. Adto na lang ka ni Manoy ni mo, Dong. Sige. Adto lang ko ni Manong mo puyo. May problema. Ano ka na puyo sa mo, Dong? Salamat, Manong. Kung huwag ni kay klase, tabang-tabang lang sa mga liho ko ni sabay, ha? O, Manong. Bananap ko niya, te. Usa? O ice water pod? Water. Ay, paitan ng estudyante tayo. Unya, wate kwarta. Maniud to lang tayo iniug. Bananak yun. Unya, inom og ice water. Bay, ganahan ka mo sod og student assistant? Naginahanglan di sila din hibay. O bay, kay kuwang silang tao sa library? Oh,
Mao ba bay? Sige. Akong suwayan og hangyo ang dako dinhi sa eskwelahan. Aron nakoy pang allowance. Salamat in taon kay nadawat ko isip student assistant. May pang allowance na gid ko. Musta yung pag-eskwela dong? Okay naman manong. Medyo kapoy lang kay layo ba yung eskwelahan gikan din eh. Nagwanta lang yun. Oo. Magid manong. Sige na, pag-ilis sa makaon. Yung man makaon, gasyo ang plato, ha? Oo manong. Ay, salamat. Humanagid ko sa akong mga buhaton. Makatuo na gid ko. Samantao ni oy. Samot naman tagkalisod aning daghang tagpakanunon. Kung ara ang imong sweldo. Ako may gipadungog-dungog sa asawa ni Manong. Mao ba? Gipadungog-dungog di ka sa asawa sa mga guwang? O lagi bay? Ay, saon. Nadungagan naman ang ilang konsumo kay naabaya ko. Ayaw kayo maayo bay, mga-apply kag trabaho. Ang naghuna-hunap daw ko na bay? Pang-apply og service crew bay. Na may dagang mga fast food din eh. Akong suwayan bay? Oh, maayo noon kay nadawat ka sa imong gi-applyan nga fast food. Lipay bitaw kay Kubay. Unya, ayaw pag-eskwela na bay. Magabi bay. Magabi nga akong duty. Sa adlaw muskwila ko. Ug ang free time nako, mo duty ko isip student assistant. Mao ba? Sige. Kumbate! Aram mahuman kasi yung pag-eskwela. Ha? Magpahawa na ka din, Hilong? O Manong, Pero man, maikog na kay ko ninyo ni Manang ay. wala, asa ka po yun? Mag-boarding house na lang ko Manong. Naam ko'y part-time job. Sige, ikay bahala. Dako naman ka. Panigkamot ka, mag-graduate ka. Salamat in taon kay wa ko'y klase. O day off sa dako. Maminaw ko sa kong paborito nga programa sa radyo, be. Atong Osborne kung kinsay ganahan nga maging eyeball ni Miss Marion o sa kabis custom sa Lyceum Iligan. Pag-andam na mong ballpen o papel kay ako nang ihatag ang iyang number. Kuwauna ko ang number ining Marion. Si Marion ni? Yes! Kita ni palihog? Si Arman. Usa ka BSE Math student sa MSU IIT. Ako manggod nga nakuha ang imong number sa radio. Mo nang nanawag ko nimo, miss. Oh, mao ba? Okay ra nimo nga magkita ta? Sure! I love you, Marion. Arman, Sorry ha. Basi makaingon ka nga presko ra kay ko. Igon ako nga misulti na mo sa tinuod. nga nung mulimod man sad ko nga ganahan man sad ko nimo, Arman. Nga sa ato pa, kita na? Oh, Arman. M. Mo nang gusto na ko nga atong tawganay. Unsa man ang M? Minubo na sa mahal. M. Oh, sige. Mauman ka ha. I love you, M. I love you too, M.
Mo na, em. Nakahuman na mga og eskwela ug may trabaho na sa ta. Gusto na ko nga magminyo. Og adto ta puyo sa inyong probinsya. Oh, sige. Unsa? Ato ka i-assign sa Isabelite? Mo na, em. Adto ko ibutang sa mong labaw, isip supervisor. Mao ba? Basig magbinuang ka dito, ha? Uy, di na mahitabo mo eh. Kay love kay ka. Salamat, Tayo'y magkakalayo. Oh, ikaw din ang bago na mong supervisor, sir? Oh, yes. Ako din si Joanne, sir. Arman. Oh, unsa man yung letter na gipadasa mong labaw? Oh, gitangtang ako sa akong trabaho? Ano ni? Mupauli ko sa amo. Ikaw ang nagpatangtang na ako sa akong trabaho? Oh! Nireklamo ko sa inyong manager. Nganong imo man nagibuhat? Tungod kinahibaw kung may nakagusto ni mo sa imong gitrabahuan. Ang kuno na ako nga may nakagusto na ko. Pero wa na nako pansin na. Bisa na! Nahibaw ko nga paingon na gyapon kas pagpakasa, Arman. Maong mas maayo nga gipatangtang ti kasi mong trabaho. Oo niya. Pag-unsa naman tayo ni, nga wa naman ko'y trabaho. Ikay bantay sa atong duha ka anak. Kaya mga apply ko para Hong Kong. Em, kumusta naman ka diya sa Hong Kong? Okay na, Buota naman ang nahimo na kong amo. Mayo noon. Ang mga bata, ha? Ayaw pasagdi. Ay kabala ka. Ako rin bahala sa itong mga anak. Happy naman mahuman ang imong kontrata. Mo pa uli na ka rin sa ato? Dili pa, Ha? O unsa dili good? Dili pa ko makapauli diha sa ato. Kaya mga apply ko para Canada. Unsa? Pa, dili mo pauli si Mama. Ito pa. Di mo pa ulit si Mama pa? Ay, dana. Lokal, pasensya na mo ha. Dili pa makapauli ang inyong inahan kay. Mubalhin ko na siya sa Canada. Oh, lain ng Mama, uy. Mingaw na kayo ko niya. Ako pa. Mingaw nga ko, Mama. Sige lang mga anak. Mag-antos lang ka. Makapauli na gihapon ang inyong inahan. Lima naman katuig sukat sa imong pagikan. Bingaw na kay minimo. Di pagod ka mo pauli. Makapauli na ko din sa ato. Tinuod? Oh, og na ako'y maayong balita ni mo. Unsa man na, Permanent resident ako din sa Canada,
Unsa? O kuhaon ta mo, og ari na ta puyo sa Canada. Salamat, Ginoo. Matibuok na gyud pagbalik ang among pamilya. Salamat kayo, Ginoo. And when I hold you in my arms, you're gonna feel a love that's beautiful. Nahimong permanent resident ang akong asawa sa Canada. Maong iya kong gikuha uban sa among duha ka mga anak. Karon, ani nga namin nanlimuyo sa Canada. Nalipay kay ko, kay natibuok na pagbalik ang akong pamilya. Dinhil na ako to, ug daghang salamat sa pagtakading akong suwatang. More power, RNL. Mao kaduang nga higalan kaagi ni Arman nga taga Almeria, Biliran Province. Apan anak karon sa Toronto, Canada. Uban sa awit nga iya kipangayo, awit nga nagalahan, starting over again. And now we're starting over again. I'm feeling inside. Ang mga kaagi gibata na duha sa radyo ni Ricky Porzuelo galing o gabang sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga nagala at mga sugin di paminaw, kinasing-kasing kong kadapit sa papada. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaga. I-address lang nining tulamanan, handimanan sa usaga with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Mania, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na ngayon, salamat sa inyo, Pag. Handimanan sa kaawit. Maayong alaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Kauban ang kaugnery. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, baliw pagtutog sa awit nga nagulungan. Too much love will kill. In my entangled state of mind, too much love will kill you. You're headed for disaster. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Makining sa kababaeng nga nagtago sa address sa Agusan, Cagayan de Oro. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Neri. Neri, unsa kahag mo undang lang una kag eskwela ron to ika? Oh, nga naman ma? Imong mga manghod lang unay siguro Kay unsaon, lisod naman gyud ta. Ay, tabangan lang sa kundi mo dinis mga lihok konon sa bay. Og pag-atiman sad sa imong mga manghod kada adlaw kun moadto na sila sa eskwelahan. Dili day madama kung mo eskwela lang gyud ko. Ay kagahi basta di mog oy. Di man ka makasabot sultihan. Siguro lang sa laging imong manghod. Ay, unsaon. Kung naa pa lang unta na inindot nga trabaho ng amahan nimo, dili unta ta magkalisod-lisod. Busa ikaw, kay ikaw man ang kinamagwangan, angay kang musabot sa atong sitwasyon. Ma, Pasensya na ha. Tigyon unta ko gusto nga maundang ka pero saon taman nga. Naggisod naman mig budget sa mama nimo sa akong kita ko. Saon nga maram ginikaya sa imong amahan. pa, okay ra uy. Nakasabot ko. Pero ayag ka pala ka.
Dili buti pasabot nga gipaundang ka na mo ron, di nasagyud ka na mo pa eskwelahon. Mangita kog paginiri nga maka-eskwela gyud ka sa sunod tuig. Okay pa. Salamat na ka. Salamat gyud sa imong pagsabot. Hoy, Neri. Hipusan na ng mga kinanan sa imong mga manghod ha, kay may lakaw ko. Ha? Asa man ka mga sayo pa man sa buntag? Ay, nalagpangutana, uy. Kadaghan ba mong pangutana? Hipusan na diha. O ma, Sige na, kay nagdali ko. sige naman inikibuhat ni mama nga mulakaw dayon. Kung wa na si papa ug ako mga manghod. Asa man ka din siya mag-adtuan? Salamat, Lord, sa tanan. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sandali lagi ko sa tinood! Ayaw ko sinagi, ha? Imo ba akong himo-himo ang istorya, ha? Silas mga magpapanig-away. Ano man ka, ha? Ma, pa, naunsa man mo. Tigatog na rin sa mga tao. Maikog na sa tong silingan. Dagko kay magtingong. Ay, kining amahan mo ay. Niuli na gani nga hubog, mangita pag yung samok. Ako pa'y samok, ha? Nga naman, mugawas na mga istorya kundi para tilood. Ay, nabuang ka naman yung tingali. Buwag! Kinis Neri, Ni amang gini permis bay. Kami mang yung duha permi ang mahibilin din, he. Pangutan na agasa ko. Pangutan na akon, mulakaw ba ko? Sultis, tinood nere. Ha? O saman? Tinood ang gisulti ni mama ni mo? Ha? Oo, pa. Ha? May baguan kayo na kung nagbinuan ka na ko, Helen. Tago na lang yun o ang imong kabit! Pa. Mamasayro na ako. Mga anak, dali na mo. Iato na mo sa eskwelahan. Opa. Pa, sige na pa. Ako na rin bahala din si mga kinanan. Tingalig maliit sila sa Dodong og Inday. Sige na. Dahilan. Pasensya na gabi. Maagto na ko, day. Lakaw na. Pasaylo ako, day. Mga anak, dali na mo. Ma, Ayaw ba yagid pagsaba sa imong amahan, ha? Nga magsigi kog lakaw? Mahinaykan ka gyud nako. asa naman sa di ka, ma? Nga, nag-ilis ka naman sad. Mulakaw nako. Pero ma, maluoy kang papa, maoy. Kung nabinuang magani ka, putla na. Paghilom oy Neri. Anak ta lang ka, ha? Og ayaw ba yagid pagsaba sa imong amahan? Kung gusto kang kumpleto paghihapon ta. Ma! Neri, bangon nak, bangon. Si mama ni mo, asa man ha? Wala man din eh. Unsa pa? Krabiha sa inyong ginahan. Huwag kaluoy. Gibiyaan daw gikuha pag yun ang kwarta nga kung gitigon din sa alkansiya. Pa! Mahal kaila ko inyong mama. Di lang ko kaya nga mawas siya.
Pausto na. Niya mabitaw ko. Niya mi nga imong mga anak. Salbahe siya. Salbahe! Kinsa man nun? Ako sa pamanuktok. Kadiyot lang! Day! Day! Ang imong papa! Nakita og away! Hubog kayo! Unsa, Noy? Pa, naunsa man ka, uy. Sukad lang gibiya si mama nato. Gipasagda na sa binimo. Kung makitaan ko lang imong mama, wa ko mahibaw kung unsay akong mabuhat. Daghanang nikatag ng mga istorya din sa atong lugar. Nga bisag kinsa na lang kunong lalaki ang kauban sa mong inahan. Samtang ako ni kayo maayo para mabuhi ta mo. Siya nagpayahay kauban sa mga lalaki. Ha, gumata lang din kong buntag. Pa! Asa man si Papa? Wa man mauli pagabi eh. Mayo! Mayo! Kinsa man ron? Oh, pulis? Sir, ano? Naba si Gani? Papa na nako, sir. Wa man mauli din gabi eh, sir. Ano man unta di ay? Nami warrant of arrest niya sa kaso nga homicide. Unsa, sir? Dili na tinuod, sir. Hain ang imong amahan, ha? Hayop siya! Iyang gipatay si Benji! Benji? Imong laki, ma? Ibaw kagagadili daw tang tao si Papa. Kung tinuod ba nga nakapatay siya, ikaw rin sila kaingon aning tanan, ma. Kung nagtarong pa lang unta ka, dili ni mahitabo ning tanan. Imo ning sa ang tanan, ma. Dili lang ka, Papa, ang kinabuhi imong giguba. Asa kinabuhi na mong imong mga anak. Tungod kay mas gipalabi ni imong lalaki kaysa namo nga imong pamilya. Mary! Nibiyahe ko gikan sa Mindanao para may susi sa inyong kahimtang dinhin, Neri. Hello? Si Papa. Papagyapon ko'y balita niya. Ganun may tabo manis inyong amahan. Wa malang nun niya huna-huna Masgit palabdi niya ang iyang kasilag sa inyong mama kay ninyo nga iyang mga anak. Hello? Kuyog mo na ako sa Mindanao. Adto mo padayon og eskwela. Lola. I'm just a piece of the man. Too many bitter tears. Dili gid maayo nga ihatag nimo tanang pagbati nimo sa usa ka tawo. Kay mahagba gid ka sama sa nabuhat sa akong papa nga nakasaha siya tungod sa sobrang pagmahal niya sa akong inahan. Pila na katuig ang nilabay, apan wa na gyud ko'y balita pa sa akong amahan. Wa ko mahibaw kung buhi pa ba siya or unsa. Karon, milyon na ko ug may anak na usab. Dili na lang ko to. Daghang salamat. Mga mga hikalan, kaagi ni Neri nga taga Agusan, Cagayan de Oro. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagalahan, Too Much Love Will Kill You. Too much love will kill you if it
coming with the lover. Ang mga kaaging kibada na diwa sa radyo ni Tialihaka, ipabos sa direksyon ng Stilar. Kamusta mga kalag, mga sukin di paminaw, kinasingkasin ko gagapit sa pagkanaw. Sa inyong nagalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa Osaka. I-address lang inyong tulunganan, hadimanan sa Osaka with Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Umagahay kada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, dagang salamat sa inyong Handimanan sa Osaka. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining sa kababaeng nga nagpatago sa address sa Negros. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Aiza. I love you, mahal. I love you too, mahal. Kini may tinani. Ikaw ug ikaw gyud ako. Unsay problema, mahal? Ganina na ko nakabantay ni mo nga murag laom kayo kagyo na una. Mahal. Malayo na ta sa usag-usa. Unsa? Mularga ko sila ang nasod. Dili na gyud nako kaya nga mo ay mo gasto sa tanang panginahanglan sa bahay. Apil pa mga maintenance ni mama. Mong wa ko'y choice. Mularga ko. Imo kong piyaan? Sorry, mahal. I'm sorry. Nak, naunsa man ing taon ka, oy. Duha na ka buwan nga dilarga si Dion. O kapag gihapon maka-move on? Unsaon man ako pag-move on sa tao nga may naghatag og kalipay na ako, ma. Wa ko kasabot nga nung kinahanglan pagin siyang mularga. Parehami nga mao'y mga breadwinner sa pamilya. Pero kinahanglan gid ay nga magpalayo siya. Kinahanglan gid ay nga magbuwag mi. Jesus, kanang imong gihilak-hilak diha, no? Maayo pag trabaho ka. Dili kay magsigi kag mukmuk diha. Kasaba ba nimo panginahon diha, oy? Ma. Ayaw ka namin na kasi mong inahanday. Ayaw ba sa maoy at tutuhan na, uy. Dagan pang laki sa kalibutan. Imong pagtrabaho, imong pagskwela. Napiktuhan na dun na. Ang uy, problema sa imong trabaho. Kay, dupahan man yun ka. Pero imong pagskwela taan, uy. Sige lang. Mukop up lang ko kung unsay kuwang na ko sa eskwelahan. I'm sorry, Aiza. Pero taas ang panahon nga, wa nakamutunga sa akong klase. Nagtuo ko nga, dili na kamutiwa sa eskwela. Doon na pag-yod kay bayranan sa eskwelahan, nga wa pa ni mo mabayre. Sorry, sir. Naalagi ko'y dako nga problema maong wa ko maka-eskwela. O sa'y dako ni mong problema. Nga nilarga si Dion. Oh. Naiba ako. Kay classmate ba yan? O sukad nga nilarga si Dion. Wala sad kamusod sa akong klase. Ay, kanugon.
Taas unda kay ako expectation nimo. Kay naibaw ko nga mahimo kang mayong arkitekon pero kung gusto ka, pa-enroll na lang para next year ay. Og bayari na ang imong kuha nga bayranan didi sa eskwelahan. Unsaon man ako pagtiwas sa eskwela, adi? Ang ako pangantay nga makahuman ko. Aron mahawas na ako sa kalisod sila sa mama. Ang ako sweldo ko ang kaya para ibayad sa eskwelahan. Paita, uy. Wow! Perfect! Di uwan pa yun. Miss, dali, sakay. Oh. Sakay na. Masok na kayo oh. Salamat, sir, ha? Tunga lang ta sa pliti ining taxi, sir. Way problema. Ako na'y bahala. Naluoy magud ko nga nagtanaw ni mo nga basa na kay ka. O guwa pag kapasilungan dito. Oh, mupliti lang ko, sir. Maikog ko good. Ano? Number lang ni mo ibayad, miss. Oh. Saan ba di ka magpa-drop? Kwartahan siguro to. Maayo kayo nga imong gihatag imong number na. Basin og nagkagusto to nimo. Ma, dili na to angay na ako, uy. Mga 40 naman siguro edad adto. Ay da. Bisag pila pa'y edad, basta makahatag na to og nindot nga kinabuhi. Ma, Ila-ilahag maayo nak. O kung manguyab gani nimo ay hala, sugta dayon. unsa? Dili dahil klaro ang akong gisulti. Ingon ko, manguyab ko nimo. Pero, sir, Paiskulahon ti ka, Isa. Ihatag na ko tanan ni mong kinahanglan. Promise na ko, nga hatagan ti ka og nindot nga kinabuhi. sorry, sir. Pero para nako, dili mapalit ang gugma. Oh, maayo kang tao. Pero sir, dili ko gustong sugton ka para lang sa mong kwarta. Sorry. Ay bogo, bogo, bogo! Ma, Unsa man? Nilaong paghapon ka tong diyon nga way nahot? Mauwa ni mo sugta si Robert, ha? Gusto gid ka nga mag-antos hangtod sa hangtod? Hagi mo pag-eskwela? Di ba gusto ka mahimong arkitek? O sao man mo pagkabot, anak, kung dili ni mo gamiton ni mong otok, ha? ma. Oh, salamat ka imo kung gisugot, Isa. Dilagid ka magbahay. Tanan akong gisaan ni mo. Tumanon ko gud. Salamat, Isa.
nak! Nakagraduate na gyud ka. Salamat, ma. Oh, hain man si Robert. Aiza! Oh, I'm sorry. Na-late ko. Nagkuha pa bang ko sa among kinabanghuran. Niuli siya gikan sa States. Okay ra, Robert. And I invited them for a dinner tonight. Celebration sa imong graduation. O gusto sad ko nga magkaila mo sa akong manghod ug sa iyang fiancé. Okay. Unsay okay? Okay kaayo! Salamat, Robert! Ay, pagkaswerte kita to, oy. Nakasuway na kitag mahalon nga kananan. Ako pa ni mo ay no? Iminyuin na lang na si Robert, oy. Aron mahayahay na ta. Hinaya na ko ng baba ni mo, ma. Madunggan gani ka na. Live here. Ni ana sila. Come, join us. Thank you, kuya. Dion, dali. Napagitan na ako sa... Sit down. I want you to meet my girlfriend, Aiza, and her family. Aiza, our youngest sister, si Bea, and her fiancé, Dion. I love you to, mahal. Kinimay timan eh. Ikaw o ikaw ragid ako. Hayop ka diyon. Makakon kag dako. Excuse me. Aiza! Unsabay nahitabo ni mo, ha? Ano li paulit ka man? Kami mo'y nauwaw sa mong gipuhat da. Ma, una-una asa ni taon akong gibati, uy. Si Dion kaslunon nas lain. Si Dion nga gimahal na ko, ma. Unya usaon pa man na nato. Naay mahitabo kung magilakila ka, ha? Tawagi si Robert. Pangayo o pasaylos imong gibuhat. Sorry, Robert, ha? Naglain lang gid akong lawas kabi, eh. It's okay. I understand. Pahaway na lang una, by the way, nagplano si Bea o Dion nga magtukod sila o bahay dinhi sa Cebu. So, ikaw nga akong isa-suggest nga mao'y himuon nga architect. Okay? So, maututanan ang gusto na kong mahitabo. Babe, ikaw. Wa mo kitingog-tingog diha. Wa kay ka suggest? Ikaw na'y bahala. Mao gini ganahan ako ni mo, uy. Ang akong gusto, gid imong gustong matuman. Excuse me, ha? Hello, kuya? Aiza, Ayaw pagtingog. Dili ta kaila kasabot ka. 5 ka tuig ka nga nawa. 5 ka tuig ka ng patay para na ako. paminawa una. Asa pa may paminahon ako ni mo, ha, Dion? Ni ako aron magtrabaho. Walang damasa. Sa una, kita mo ay magsabot kung unsay gusto na tong purma sa bay. Karon, ako mo ay nahimong architect sa inyong bay. Aiza, si Bia mo ay naa sa panahon nga nag-uol kay ko. Kay na ako sa laing nasod. Unta makasabot ka, anak. Ang wa na ko masabdi. Nga nung mipatol ka ni Robert. Sama ra sa tagrason, Dion. Siya mo ay naa sa panahon nga naginahanglan ko. Dako kayo kong utang kabubuton niya. Aiza, I love you. I'm sorry. Tabian kay Sir Robert, eh. So, unsa naman okay na ta? Okay na. Mauna na ko ninyo.
Aiza, okay ra ka? Unsa man? Ngayon ra ko ini, ugma na ang wedding nilang Bea and Dion. Wabalagi ka mo fit sa imong gown. Usabaya ka sa bridesmaids. Sorry, Robert. Pero dili na nako kaya. Oh, ang unsa man? Nahibaw ko nga dako kayo kung utang kabubuton nimo. Pero ang tinuod, bisag unsaon ako, wa ko'y love nimo. Undangon na ni nato, Robert. Pero nag-adlawa ang kasal ni Dion. So good karon. Dili na ako siya pwedeng mahalod. Pero bugo ko. Dili na ko kapuggan ang akong kasing-kasing. Hangtod karon, siya gihapon. Si Dion gihapon. Kitsa ba ni? Hello? Doon ko, please. Pagdali. Nabuang na ka Dion? Adlaw sa imong kasal nga nung niang man ka dinhi. Magtaban ta. Unsa? Bahala nagmakaingon sila na salbahis ta. Pero mas unfair kayo. Unfair kasi silang part kung padayunon ni nato ang tanan nga wa tay feelings nila. Dion. Aiza, please. Mahal kay ka. I love you. Di na ko musugot nga mawa ka pa nako. Uban ako, please. Oh, Dion. Mauban ko nimo. Sayop man ang among gibuhat, pero malipayon mi karon ni Dion. Hangtod karon, wa pa mi magpahibaw sa among pamilya kung asa mi. Pero padayon gihapon mi nagsuporta nila. Dili na lang photo ug daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, R&M. Mana so sa ka up. Ano ba daw siyang kaagi karon? Magkanayo sa kababae nga nagpuyo sa Dumaguete City. Ang atuwa tatampo nagdasingan nga isay. Dili na namo kaya ni Papa ni Monak nga paeskwelahon ka. Pero kung gusto ka gyud mo human sa imong pag-eskwela, adto lang una kanilang tiyo nimo og tiya ha kay may man to sila kay wa man sila anak. Unya nakahisgot sad to sila nga sila mo gasto sa imong pag-eskwela. Kana kung gusto ka. Sige ma. Gusto gyud ko muhuman sa kong pagtuon ma kay para makatabang ko dinhi sa atong kalisod. Hala sige. Kay akong tawgon si tiyo nimo. Akong ingnon nga ni Oyon ka. Salamat ma. Manang, sabi ha. Ma, ato na ko. Pag-amping dito sa Cebu ha. Ayaw pa badlong. O ma. Isay, kutob sa mong makaya. Eskwelaho kayo na mo si mong iyaan. Aron ka makauman. May lang makatabang ko sa imong mama sa iyong kalisod. Huwag masabihan na kitiyan ni mo. Huwag may kibuhi. Salamat tiyo ha. Basta, pag binuutan lang yun ha.
Ayaw may tagi og dapat sa odin eh. Para di sa problema ang imong mama o kung nahula nimo nga tuwa dito sa Dumaguete. O, tiyo. Hi! New student ka? Oh, Mauding wa ko makafamiliar nimo. Bag-o man di ay ka. Tuod, ako di ay si Honey. Ikaw? Isay. Friends na ta Isay ha? Sige. Maayo gani kay buotan na kayo ko mga classmates. Wala ko naglisod og papakigigala kay sila may muduol na ko. Walang hibaw Duwat di ko katuig gini sa Cebu sa ilang tiyo. Dali aras panahon, uy. Abi! Isay! Isay! Oh, nga naman sa tiyo? Tiyo? Isay! Ang nga naman sa nahitabo ni tiya. Ayaw gay, bay, ha? Ako na lang si Tia di mo sa ospital. O, sa tiyo? Kumusta naman ka diha, nak? Okay raman, ma. Si tiyo mo idili. Ha? Uy, nga man. Nai-cancer si tiya Ami, ma. Oh, hunsa? Kinuo ko. Ma, sige na ha. Basi naisugo si tiyo na ko. Manawag lang niya ako nimo. Sige, nak. Saon manin ako Ting exam na raba hapit da. Saan ka na ko pag-ingon si tiyo para bayad sa kong tuition? Tigalig dili ko patikon kung dili ko makabayad. Ay, bahala na lang, Suwaya lang na ako. Kung ikahatag, ako lang pasabdon ang mong maestra. Kung pwede, mag-special exam lang ko. Maugi mo ipangayo karon? Nga kay bao ka man nga nagastuhan para sa mong yan? Tiyo. Pawal ko tumangat Kadugang-dugang kas kong problema na. Isay, dali ragod. Maging istorya ko rin mo. Tiyo, ngano? Pasensya kayo nga. Nasing haganti ka niya itong miyagi mga adlaw. Labad lang yung kayo kung asa kong kwarta para sa nga tambal sa imong iyaan. Naibaw ka mag-inbitaw sa iyang kahimtang. Okay ra, tiyo, nakasabot ko. O sa hinungdan nga nung nakikistorya ko rin mo karon, Isay. Papuliho na tikang balik sa inyo sa Dumaguete. Tiyo. Pasensya na kayo, Isaya. Di na ko kaya nga gastuhan kasi yung pag-eskwela. Nagkautang ako dako. Aron mapalitan og tambal ang imong iyaan. Ingon man vitamins. Nalubong ako sa utang. Tiyo, hindi lang kumuli sa amo, tiyo. Be, maluoy ka. Gusto ko mahuman sa kong pagtuon, tiyo. Mag-working student lang ko, tiyo. Aron lang ko mahuman. Ayaw lang ko papaulia sa amo, tiyo. Maluoy ka. Oh, lala, sige. Kaya man kanimo nga mag-working student. Sige. Kaya ho na ko, tiyo. Makauman ako sa kong pag-eskwela.
Maayo gani kay nadawat ra dayon ko sa akong gi-applyan nga trabaho dinhi sa o sa ka fast food chain sa Colon. Balag kapoy, uy. Maning kamot lang gid ko aron lang ko mahuman. Isay, gipatawag ti ka kay i-assign ti ka sa laing branch kay nagkuwang sila og tao didto. Asa man ma'am? Sa Talamban. Okay ra nimo? Sige ma'am, uy kaso. Hi, miss. Bago ka din eh? Oo. Bago lang ko na-assign din pero naagit sa Kulon among branch. Mo ba? Pareha sa data. Gi-assign na sa ko din kay nagkuwang man silang tao din Ako din si Rodel. Ikaw? Isay. Isay. Nice to meet you. Amiga na ta, ha? Sure. Uy, Isay, ganin na naman ka nagsigig pang uyab, uy. Kaya pa? Duka kaayo, day. Ang saon, estudyante sa buntag, o nyanig human sa klase dito sa trabaho. Pila naman yung kinatulga ni mo, Ana, uy. Sige lang, day, uy. Pobre man. Kinahanglang mo kayod. Say, di ba na to Sabado? Kuyo ta? Ha? Asa man ta? Mag-date. Ha? Sige na, good. Wa makakayuyab nga masuko. Ha? Wa man. Naaram din na. Sabado, ha? Magpaabot ko nimo. Rodel. Ato na ko, ha? Sir! Ato na ko. Salamat! Salamat kaya nga. Nitong agig karon. Way kaso, uy. Wa masagod ko ilingaw ron. Gusto sa ko maglaag-laag kay para malingaw pa nagsaba. Niya, asa man tayo ni ron, ha? Nga humantag kaon. Nandiyan man, mamaulin to. Isay. Rodel, ingon ka, mamauli na to. Imo magkukukita din Isay, pasakit ko sa kumbuhato ni mo. Please. Isay. Rodel, dili ko. Sige na. Ay, Ginoo ko. Grabe naman katali ako menstruation. Magpiti ko, tingalig mabdos ko. Positive. Mabdos yun ko. Kinang may baw si Rodel, ani. Say, di pa ko ready, uy. Pero tinuyuan ta ni, di ba? O, lagi. Pero, di pa magkuandam. Kinuo ko. Mayo, anay. Ipakuha lang na. Nabuang ka? Human ka malipay? Sa'yo na kay para nimo nga musulti na ko, ana? O, ikaw, good. Basta ako, ha. Di ko mo barog, ana. Kinahali may bawas sila si Tio nga mabdos ko. Kaya kasiguro ko, kung maabot nilang mama, mapatihan gud ko. Unsa? Upauli ka sa inyo? O, Tio, gusto ko na akong relax ron nga semester. Sige. O pasensya ka na, Isay. Nga di ko makatudi mo. Di na ko mahimong biyaan ang imong iyaan. Okay na, Tio. Nakasabot ko. O, sige ha. Biyaan na tika. Sige, te. Salamat.
Pasensya, tiyo. Na makakuni mo nga mo pauli ko sa Dumaguete. Pero ang tinuod ay, nangita lang ko kaabangan ka kwarto aron makalain ko. Gili ko gusto mahibaw mo sa kong kahimtang. Kaya rin ako. Bisag unsay mahitabo. Buhion ko nga akong anak. Mangutan ako sa mga trabahante din kung naaba si Rodel. Nabalik naman siya assign sa una niyang branch. Absent na si Rodel kay nasakit ang anak. Onsa? Ang may anak siya? Oo, ma'am. Minyo man si Rodel, ug naitulog anak. Kinuha ko. Hayop ka, Rodel. Hayop ka. Nak, nakayo ka bala ka, ha? Munda nga nag-eskwela sa mama para makapangita akong full-time na trabaho. Ginoo ko. Kabagin ito ni sa kong anak. Aray, sakit sa kong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Tabang! Tabang! Salamat sa imong pagtabang nako, ha? Salamat sa tanan nga naagid ka permi kung makinahanglan ko nimo. Okay ra day, oy. Sige na. Ako na bahala sa mong baby. Na naman ka din iyang gatas. O, te. Sige na ka, una. Kitingalig malate ka. Uy, alas si mama. Hello, ma? Makakon kang dako? Doon ay nakakita ni mo nga mabdos ka. Na magkakapas imong tiyo nga mo pauli ka din, he? Kitonto lang day minimo, ha? Ma, sorry kaayo. Sorry ka na makako. Pauli na din, ha? Kung dili ka gustong mo dako pa nga mong kahiubos ni mo. Ma, doon na pa ko'y trabaho din, he. Dili ko makabiya. Sige na, ma. Kay panong pa ko pa duty. Panawagan niya ako nimo. Si Ate Mirna man ni. Among lang lady. Hello, te? Day, isay! Ang imong baby among ginagadiri sa ospital! O, sa te? Te, nakita mo sa kong anak! Ay, wala! Wala na si baby! Dili! I've been waiting for you. A thrill talk for a bit. Shuffle outside. Wa na gina ko maabti pa akong baby. Matag ba sa doktor? Ang cause daw kay SIDS or Sudden Infant Death Syndrome. Atong hitabua, nakahibaw na akong pamilya o niapa sa akong parents sa Cebu aron mobiler sa haya sa akong anak. Sakit kaayo. Mao'y pinakasakit nga nahitabo sa akong kinabuhi. Hangtod ron, doon naghapoy mga higayon nga mingawon ko niya. Pero sa hinay-hinay ako nang nadawat. Karon, naminyo akong usa ka Canadian nga pag umangkon rasad sa among landlady. Og naanasad may anak duha. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, R.M. Smallest wingless, all you came to us.